Minor de edad na palitan og marijuana atol sa buy bus operation. Nakuha kanya ang gituhang dahon sa marijuana. Giingong ginapaagi ni online ang transaksyon sa pagpamaligya og illegal nga droga. Nakatutok si Jandy Esteban. Anaa sa kustodiya sa buhangin pulis ang 17 anyos nga lalaki. Kinsa matud pang positibong napalitan o gituhang dahon sa marijuana. Huwebes sa hapon sa DDF Village, Phase 5, Barangay Mandog, Davao City. Nalambig ito sab matud pa kini sa mga riot sa Barangay Mandog. Kuha ni siya dati, kanang involved sa mga kanang grupo-grupo ba, uso sa mga bata naman ito karon o gabuhat o gang. So sa una, kuha na siya, more on trouble lang sila ang barangay. Although masitid man sa barangay, kaya naman si Kapitan. Pero karon man gud murag nag-level up siya ba no? Nag-engage siya og droga. Online transaction matud pa ang paagi sa dinakpan aron makapamaligya og droga sa mga parokyano niini. Natibay ni siya og darada kay through text ba. Tapos online ang iyang gina transaction niya. Kasi sagad parokyano niya, sir. Mga batanong ra pod, halos diha pod sila hapita. Ang suspect gipanghimakak ang pasangil bato kaniya. Pero nalambigit juga sa drugs. Wala po. Sabay lang, damay ra po siguro. Nalaan guro ko nila. Gikonsiderang street-level drug personality ang dinakpan. Gisumite na sa PNP Regional Crime Lab ang marijuana aron mapaubo sa laboratory examination. Kay lagi minor de edad, nakatakdang i-turn over sa DSWD ang suspect. Apan ginaandam na daw sa buhangin pulis ang pagpasaka og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, batok kaniya. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.